Hello guys, welcome back to my channel Manny Buholano Vlogs. Karon guys na ako sa balay sa akong auntie guys. Bali mga isang simana ko ani guys kay ako'y gibili ng bahay guys. Kay ito man siya sa laing lungsod. So ako gibili niya kay naman siya nabili nga mga kayupan ang manok, baboy, baka. Mabanikon niyo guys, magbalhin ko og kuan guys, baka. Adto na tingog ng baka. Tao banikon niyo guys. Tana. O kana guys, mo na among silingan sa ano guys. Bali silingan nami sa una guys kaning ang yaan ma auntie. Kani mo ni mong bahay sa una. Sa unang panahon. Dinhi na pud ko gipanganak guys. So karon ni balhin naman ganahan man si mama nga duol og baryo lagi. Di siya gusto sige raglakaw. Ni balhin siya duol og karsada. Na pwede pagyapon niya siya kapuyan guys. Naibidin siya na mga tinanom sa na lubi. Namunga na. Nanagaling butong guys Magkuha ako na makalugar ko. Napay pamuwel. Turog ya pag pamuwel guys sa dulog dagat. Okay. Pagdali ta guys. Hapon na ra ba? Naka-fish pan. Doon lagi po nag-fish pan guys. Pag walang nag-harbisan. Kanya na ni mga tilapia. What? Kirok. Dara gusto ka baka guys. Bali uno man ni sila kabuok. Kani may naduulin eh. Okay. Guys, ato ning ibalhin. Og ato sunahan kay medyo na hanaw na pong masagbutan eh. Move! Faster! English po ginagmay ba? Anyhow! Narito guys, balhinan na. Tara. Yay, sumagaw ang adlaw. Dini guys, na po na ibahay sa na dini. So, marag ni angat-angat naman. Ito na malhin na. Pero kami, wami niangat guys Abi kay na malhin, niangat na wami ni angat guys. Sila rin niangat. Kami ni malhin naman mi kay ganahan mas mamagol baryo. Ayay, maghinay ta guys kay lapok. Ayay na. Suswat. Maghuwat. Ayay, di pa ni magbugno. What? Ay, iniinom na siya. Anak na siya, kaya iniinom na. Sagdaan na lang. Tapos unahan guys. Anak na siya, ibutang guys. Naganahan naman siya, nabsabo. Green kayo ang kuhan. Ang gikaw niya. Tama ito siya. At yun to na to. Pahim ng tubig. Alitas sa tabay guys. Kaya pahim ng pamantong uban. Tanaw na nahugbak ka.
Mo nagka paako na ba. Huwag dabak. Naratabay guys. Oh. Tubig pa imuha nag kalata. Kanin tubig ka guys. Medyo na dyan yung pagkatabang-tabang kay doon naman ang dagat. Pero pwede na siyang mainom sa baka. Hindi lang sa tao. Pwede po sa tao guys mainom. Maging tubig. Kanipay kuha na. Hindo. Polusyon. Okay, puno na. Ito lang ko baka guys. Kanila ito unahon siguro. Kaya nagtanaw na. Tanaw na ako. Sumbag ko na siguro diba? Pakon. Ba't lambag? Kainom taron. Nom. Inom kayo. Mudako. Anisaw na guys. Anhimisaw na magdua ninyong kawanangan din. Hinlo man kayo na din guys. Ito nga. Anak taon may mong palupad og tabanog. Nice good. Ato na natin balinggas na perting hawa na diri nice nga rin mga mahapon guys. Kay kita kayo kuhan ba kanindot sa panahon maklaro gyud. Diri na kay bunga ba ko bugnay. Kailan ba magbugnay guys? Bugnay bugnay. Lami na siya guys. Mahinog. Bisag di mahinog. Lami gyapon na. Diri. Ito yung sunod guys kay medyo layo-layo. Buntis man siya guys kay mga anak na ni. Nasa parang ko pahag na ako. Ta. Lili. Dadunin ako atos tabay guys. Lili. Ako mong kuno iyang paunhon. Arang. Ay pastila ni. Diha man kaagi. Tanawa. Lambod na. Balik sagi. Ay, suki ning bakaha ba? Diri. Ito. Hindi na, dili mag... Stra! Parang giabog sa lin guys, kaya di man sila mo inumog. Inimnan sa lain guys, magtimba na putag. Lain na ito na ibutang guys kay lisod. Nabaw ng puti guys. Awat.
siya hulog sa layong dapit. Sige, inom. Inom na siya. Huwag ko yung human. Inom. Giuhaw gini siya guys, okay. Hurot naman. Kumagan. What? Tara, tiwas siya inom. Nilagang biyabas guys. Mukhaong puta sila ni inom na ako. Mukhaong pong biyabas. Oh, lumoy pag kayo. Ano to? Dara tayo. Dari ikaw isunod. Ikaw na isikan to the last. Heh. Heh. Pagkanindot yun og na mga kahiyupan guys ha. Kay pananglitan. Wata kay baw sa panahon ba na may mga kinahanglan natin madadalig handos sa baligya ba. Oron sa panadahang mga kahikayan ay maihaw. Yahay kayo. Baka-baka. Num. So na guys, upan ni mga kabakahan din mga kahiyupan. Karon na medyo daghan-daghan kay daghan ang pong namuyo din ato pa unahan dito na namuyo dito kana na nakita yung bahay wa pa na sa una karon na anira ko na siya guys. Oh guys, awan daghan mga kayupan din ako sa una guys. So pabuni kurente din mo siguro wapay na muyo, wapay na malhin din ba. Karon kay nanamay mo. Nanamay kurente ni abot. Ni so na kurente din mauna na pwede daghang muyo. Kuantong dailas. Ato na tong dadaging tubig para dili na ta mag balik-balik. Kay mo adto palbako og dagat. Panglasan na siya guys. Panglasan. Bakit tali? Panglasan. Ay kung naman siya balik. So duha ko malo. Ay dito sa ino. Kanila pa na. Kung tayo sa kabay. Taratan na. Bali mo na siya pang last guys. Num. Medyo hapon na sada. Num. Okay guys, tana guys. Kaya medyo lubat na yung cellphone. Ulit na guys kaya. Kaya tayo ipikas guys di dato kay medyo layo na. Kaya kay duol raman. Balaktod. Amot na silingan pa siya na guys. Ay, pagbat mo ko sa iyo. Gigwapuhan siguro ba? Ter, pasakas baboy no ter. Nah, yung baboy guys, dako na guys, litson yun. Litson no na. Ano yun?
Sakto ginaon, dako na yun. Sakto ginaon. Ano sa kuwari kay? No, wala po karon. Ada tayo guys. Tanaw tas na binuhi nga pambot. Binuhi. Ini mo nga pambot. Isang kan siya guys, isang na. Si Ronil. Dahil ini mo pambot kaya. Sayo pa man unas taob. Oo. Kuha na siya guys, panagatan ng pambotang. Nice kayo siya, wapa na humana ni makina. Hindi na mapukot Wow. Munas na guys, manginhas na guys. Ubani ko mo guys, manginhas. Pero dili bitaw kay lapok. Mga ta manula taog sapayan. Sayo pa manon og taob. Okay. Para tong video guys. Salamat sa pagtanaw. God bless.